Gusto ba mo hayag o ngit-ngit? Gusto mong makakita o mabuta? Wa gyud mo pili pagkabuta eh. Wa say mo pili is kangit-ngit. Muna ang Ginoo sad naghatag gid natog kahayag bisan gani inig kagabi musawop ng adlaw na agyoy buwan o mga bituon aron lang gyud pagdanag sa gabi kay ang kanang kahayag importante kay na nato. Si Jesus nagtug-an og usa ka kamatuoran unsaon na dili ta maputos sa kangit-ngit. Nga naghisgot siya sa atong mata. Linyay mong tupad. Tanawa ko nog nindot ba siyag mata. Ako rabas una, manguyab din ko og babae, ang una ginakong maatrakan kana gyung mata. Ambot ni si Brad og unsa sa kayang unang naatrakan. Sa naatrakan nimo nang imong asawa, Brad? Brad koan kaning sani? Roger. Basta ako, muna ako una mata. Una pa ng naong. Ano? Pero og nindot kay siyag mata, nya dili day makakita. Mura sa tag ma-discourage, no? Kana bang nindot kay siyag mata, unya mo saylo-saylo ras akong naong, di gyud mo tan-aw. Magsigi kong smile niya, magkusmod lang yapon, ma-discourage po ko, kaya ang iyang mata, wa kakita nako. Ako ray naganahan sa iyang mata, siya wa ganahing mutanaw nako. Mo, ganahan di mo ng tao, nga di mutanaw ni mo. Kano bang saylo-sayloan lang kas mata ba? Oo, dili, ma-discourage ka. Basta ang mata lagi, og mabuta na, dakong dimalas. Ug unsa man ang mata in relation sa atong lawas ug in relation sa atong community. Ang mata maunay atong leader, the watchdog, the overseer, ang magbantay, mao na siya ang mata. Nya kinahanglan igmat kag mata. Kana si ako lang ning hisgutan kanang atong pari nga siaw sa kayo, idol na nako, Dongben. Father Dongben nga siaw kayo bisag unsa layang nagi ang trabaho sa una, naagi kuno na siya pagkagwardya. Pag-apply niya pagkagwardya mo tinuod ba to yang istorya? Ben Iharis ba? Ingon din siya pag-apply kuno niya gipangutana kuno siya sa interviewer. Unsa may maayong quality sa usa ka gwardiya para nimo, unsa man ang maayong quality sa usa ka gwardiya? Ingon siya, kanang inig kasikas mata dayon. Nakuha mo? Kung nakakuha mo, congratulations. Niya, nagwardya na to siya. Kapasal man siya tong tubaga. Nagwardya na siya. Robing ng iyang kuan. Robing ng ilang supervisor. Kanang ini kagabi ba. Graveyard man siya. Robing na. Niya, pag-abot ko no dito. Ben, unsa may imo? Kapi ka? Siya, ay. Unsa, gatas ka? Siya, ay. Di lang ko ana Nga naman siya. Magduka ko. Siya nga. Unsa man imo? Kapi lang? Siya, ay lang kay di sa ko katog. Sige lang siya malibad pero siya ang kinadong ba, hindi ko kalimutan ang iyang joke inana. Amo to iya bagyan ng nagian. Pero kung ang leader para ni Kristo unsa may makapabuta sa mata sa usa ka leader, sa usa ka pangulo, kanang gugma sa salapi sa iyang gibutan des ebanghelyo, ang gugma gyud sa salapi. Ngano man gud kani manggong salapi, kaning kwarta bahandi, musunod dayon ani ang gugma sa gahom. Nya musunod dayon sa gugma sa gahom ang gugma sa dungog.
Mao na gani ini atong puy-an ang gugma sa salapi, gugma sa dungog, gugma sa gahom, mabuta ta. Gilingay mong tupad. Ingna kinsay imong gihigugma ron. Ako o ang salapi. Ingna pa no. Kanabitang asawa, urbana, nga nahigugma sa salapi, di na sila kakita silang asawa or sa ilang bana. Ang ila ra yung makitaan, og naay kwarta, suod ka nako, og wa kay kwarta, kontrata. Ana, no? Kabantay mo? Kanasang pare, basta daghan ang kwarta ra gyud mo gihigugmas pare, basta daghan mo simba, lipay ang pare. Kaya posible man gina, dako-dako man ginagmakuha. Pero jutay ra mo simba mo, ana ng pare, maminghoy ang pare, mingon ang pare. Kansitan ni sa. Ako, bisag gamay ra jud kayong halin sa atong raffle ticket, wa jud ko ma-discourage. Pila na maroy atong halin. 26,170 na ka-tickets. Pakpak lang yapon ta. Pila na malay kuwang nato? 174,000 ka-tickets. Kung kamo, di lang yun mo mahigugma ng inyong kwarta, ang inyong gihigugma mao ang Dios, mao ang kamatuuran, mao ang hustisya, pastilan, makakita gyud mo nga ang inyo daing kwarta para gyud na ipalit og raffle ticket. So ang gihigugma sa mga tao nga nahigugma sa kwarta ang ilang kaugalingon. Kay kanang kwarta mga igsoon self-centered gyud na. Ang idiktar gyud kwarta nato padaghana ko. Karon ko no, nakadungog ko ni kana si Elon Musk, nakita na ko sa Google, kaila mong Elon Musk, kanang kinadatuan nga tao sa tibok kalibutan. Siya pa'y first, kaysa una, ang tawag ato nila, the richest, the top billionaire. Mao man na tayo ilang, billionaire may tawag nila, billionaire. Karon ko no, the first person na pwedeng tawagon og the first trillionaire. Trillion na ang iyang net worth, ang iyang kwarta, trillion. Iya na ha? So ang mga around 8 billion katao sa tibok kalibutan, wa makakupot ana, siya rin nakakupot ana. Usara siya katao. O tagaan lang tagkatungaan ng iyang trillion sa ito pa mga $500 billion ihatag sa Pilipinas unsa kay may tabos Pilipinas. Purting malita siguro, no? Purting malita. Alright. Sama sa ding atong nasod. Muna, pero wa man na siya mangawat. Si Elon Musk, murag wa man na siya mangawat. Ang iya tungod na siyang negosyo, honest nga pagnegosyo. Pero mo lagi na ang kwarta, ang iya yung gusto padaghana ko. Mo nang mahimog yun siyang ang tao nga nahigugmas kwarta, mahimog yung self-centered. Tanawa ra gud nang naay kwarta, unsa may sunod mahitabo, makural na nang iyang balay. No, makural. Nya mag-anam og kadaghan ang kwarta, mag-anam sad kasolid ang kural. Nya mudaghan pa jud ang kwarta, musaka sa dang kural. Hangtod na gyud nga wa na kay makitang balay, pulos na lang kural. Nya butangan pa gyud nag security guard. Nya hastas iyang kwarto na pa gyud mga lock didto nga well guarded kaayo nga kanang control gyud na niya tanan. Na pa gyud CCTV nga mo guard, dili lang ang mata sa gwardiya kung dili ang matasad sa makina, machine. Ana, nya naa pa ginay kanang gitawag lag sensor, kanang mo igduol pa lang nimo pag ani ka kaduol wala mo alarm na. Nana. Kay gwardiya gyud, gwardiya kay nga naman
Self lagi, I should protect myself. Kaya nga naman, na ako'y daghang kwarta. Pero kanang way kwarta, ay mo higda ra nag-sidewalk, magtikang-kang pa na diha, mag-aggas pa ng laway dire. Wa, ginay pakialam. May kinsa may nindot o kinabuhi, ang daghang kwarta o way kwarta? Kusga. Way kwarta. Okay, imong tan-awon, wa man siya, di siya maghimog kural, di siya maghimog balayng dako, di siya mag-employ og guard, di siya magsigi og hasta gani iyang sabon, munabon lang na og kanang dahos kabayro o kanang ipil-ipil. Nakasuway ba may panabon ng buwa man na kanang kakuan mo na kanang dahon sa batilis, bang sa ipil-ipil. Nakapanabon mi ana, ana imo nang kumuton mo buwa na wa mo kasuway. Kasuway. Muna ipagaingnog, wa mo kasuway, panuhay mo. Pero kanang mga kuan kayo, kanang mga dato kayo, oy ang mga sabon ana, mga shampoo ana gi-analyze gina nga kinahanglang wa gyoy buling nga mosuod sa lawas. Oh. Ana na sila. Hadlok kay na sila sakit. Self-preservation. Muna ang resulta, dali kay na sila kakitag away, kaaway. Kay ang ako mang self akong sundon, nya ikaw sad mo sunod sa kasi imong self, nya nagkabangi mga tong self, away ta, magkuntis tarog kinsay mas gamhana nato, kinsay mas kwartahan nato, kinsay mas sikat nato. Ang ana, mao na rong gubat sa kalibutan o kaning gubat sa atong mga politicians. Tungod na sa gugmas kwarta. Nya matud pa ni Kristo, kung ang mata mungit-ngit na, ang tibuok lawas mungit-ngit. Kung ang usa ka leader ang gitan-aw kwarta, dungog o gahom, ang iya sang ginsakpan, ang iyang ginsakupan, ang iyang gingharian, kangit-ngit ang maghari. Kung ang atong mga politicians karon, executive, legislative, o judiciary, sila may atong mga mata, sila may atong leader sa nasod, nga magtan-aw asa dadon ang atong nasod. Kada tikang sa atong nasod matag-adlaw, asa padong bas kanal, o padong bas pangpang, o padong bas kalambuan o kahimayaan. Sila may mata na to. Pero magsigi na silang tanaw, silang kaugalingon, mahuginis kanal o mahugyos lunangan ang atong nasod. Di na sila kakita. So ay ragod, mag-drive ka. Nya magsigi kag tanaw sa imong cellphone. Unsay mahitabo kung nag-drive kag sakyanan, ikay leader, ang imong mata mo ay leader. Unsa may mahitabo sa imong sakyanan nga sige kag basa sa cellphone. Kamu nalay, kuanana. Kamu nalay analyze. Yananam sa roy automatic pader kanang ang sakyanan na lang maoy mo daga niya ka-afford ka. Ka-afford ka. Imo ang imong mata ilisan imong makina. Sensor na sa imong sakyanan kanang mga Tesla ana mo drive na lang nag-ila. Driverless naman na sila. Wa na may driver. Ang sakyanan na malay mo adtog asa padong. Pero imo nang gibayran. Tungod selfish man ka. Kwarta gyapoy gigamit. Kunyag mo malfunction ang sensor ana, magbangga na silang tanan. Oo na siya. Hilingay mong tupad na kakita ka sa ato mga project din ni simbahan. Ingna ba nakakita ka sa ato mga project? Sige, haron lang yun mo makakita ang atong project din kanang atong bell tower. Ato na siyang kana ganing kuanon humnon ug bayran. Ang sunod kaning atong adoration chapel, ato ng humnon ug bayran. Sunod ang atong CR, ato ng bagong CR, des dool ubos bell tower, humnon ug bayran. Sunod kanang atong walk of apostles na ato na nang gipangtangtang rong buta pumiro, himuon na na dihang walk of apostles, ato ng humnon ug bayran. Yang ikalima kining atong mga lingkuranan, ato ning humnon, ilisan ug bayran. Mao ni ang nag-una nato karon
ang diha na siguro na natos mga 5 or 6 million diha tanan nya didto pila sa kana ka milyon magutang lang tong mga 5 sa diha paigo bakang 5 diha di tingali iba dinhi sa sulod mga 10 sa ni dinhi didto sa butang natog 6 12 10 22 himo lang natog 25 million ang sao man na nato pagkabot hutdag palit ang atong raffle ticket naapatay 174 pila man na ka milyon ang 174,000 tickets times 200 pila na? Sige, kwentahan. Di mo kibaw. 174,000 og mahurot nagpalit, pila man na ka milyon. Hala mo din. So, ang ana ba sa cellphone ba? Count, hindi ako di masok ka multiply. Di mo ka mo. Sige, ato na lang ng isirado diri sa kuan. 200,000 manggod ang atong target nga tickets, 200,000. Nya nakuhaan naman rog 26, 174 na lang. Ang kanang 200,000 ka tickets pila man na og times 200. Pila? 40 million. Nyakuhaan na to gasto nga mga 5 million. 35. Ako kay nga tong target. Pero naabay nakakita ani. Nay nakakita. Kung makakita lang unta mo, kamong nagsunod nako, nya mo palit mo tag sa karapol ticket kada simana. Awa na sunod buwan, hurot na ni. Nga naman, tanawa ra gud ning atong YouTube channel. Pila na akong subscriber niya kuha na 294,000 subscribers mo na sila automatic nga makakita inig-upload na to niya plus other viewers pag yun nawa mo subscribes di sa to pa kasi maabot ng mga doldo all tingali 300 niya mo palit ng 300,000 katao og tagsa ka ticket di 300,000 sunod simana. Dili mo to. Nya. Kamo lang galing ko din kinsa ninyo magsigig yung view, like, share, subscribe or sigig view, like, share aning akong YouTube channel. Tas ang kamot. Be honest. I know, sobra sad katunga. Congratulations. Nya, jutay raman mo. Bisan lag sobra las katunga. Butang katunga las 300,000. 150,000. Maunay mo palit og ticket, wala ka nang hahanapin pa. Muna diri sa atong unang pagbasa kon inyong nabatian, ang hari kadto si Atalia o Reyna, ang iyang kaugalingon mo iyang gitan-aw, kutob sa mubabag iyang patyon o gipatay gid niya ang tanang kaliwat sa hari kay nahog man to siya ni kuan ba ni kudita. Nya sa dihang iya nang gilingkuran ang gingharian, doon na di usa ka tinuod nga hari nga gitaguan. Og sa dihang nidako na kadto si Joas, giproklamar og kalit nga siya mao'y tinuod nga hari. Og nganong niuyon man sad ang mga tao, niuyon man ang mga opisyal nga mo proklamar sila bag-ong hari. Tungod kay ang hari nila, ang reyna nila nga si Atalia for 6 years, kasakit ang gihatag niya sa mga tao. Kaya niya man kaugalingon iyang gitan-aw for 6 years. Motong pagdako nas bagong hari, ning lingkod ang tinuod nga hari nga nagmahal sa nasod sa Israel sa gingharian ni Hari David, gipatay si Atalia. Kay ang iya man kaugalingon ang iyang gitan-aw. Kumusta marong atong hari sa Pilipinas, Bongbong Marcos? Hapit naman siya mo 6 years. Unsa may iyang gihatag sa atong nasod karon, sa atong mga kapilipinon? Kalipay o kasakit?
tingali nasubraan ra siya sa tingali ka concern sa iyang kaugalingon. Basin ang iyang gihigugma mao ang kwarta, kwarta, dungog ug gahom. Matod pa sa naminaw ko sa talk, kanang speech, kanang live ni Alan, former Senate President Alan Cayetano, iyang gisulti nga nagpadayon ang kuan karon, ang ilang kausa sa uncover the truth. Kana bang pag-abli, buksan, ibutyag ang kamatuoran sa flood control o uban pang mga pangawat sa atong nasod. Ang ilang grupo bisan nahimo na sila karong minority kay na nitabok man tong duha si Chis Escudero o si Joel Villanueva na leader sa GIL, Jesus is Lord, nitabok ban nahimo ng 13 ang pikas. So mao na rin naglingkod si Senate President Win Gatchalian. Ning concede man sa dayon si Senate President Alan Cayetano, pero matod pa niya, kahibaw ko ang inyong gigamit una mo nakalingkod sa iya ng akusasyon na di ko mo to tinuod ba mao ang pananakot inyong gihulga nya, inyong bayaran inyong kanang subornohan ug inyong kanang panggugulo gigubot yung maayo ang Senado. Sukad nilingkod silang ilang bagong majority majority nilang Senator Alan Cayetano, porting gubuta sa Senate na ay pinusilay, na ay kanunay mga NBI nga sige og kanang barricade, sige pagwardya, nya gipadlak pa ang kaning Senado kay na ako no ingon ang NBI na ako no threat sa to bomb threat ba to ana gipadlak. Pero karon nga nidaog na sila, awa na NBI nga nagkuan ana ba, wa na gubot, malinaw na kinsa man gito'y nakahatag og gubot. Kamo na lay hukom. Mao na niingon si Senator Peter Alan Cayetano nga ay may gauna na Alan Peter Cayetano ba. Niingon siya, duharon ka blocks ang naa sa Senado. Ang gusto nga mo uncover the truth o ang gustong mo cover up the truth. Ang gusto nga mo ablis kamatuoran o ang gustong mutabon sa kamatuoran. O unsa may atong ilhanan mga igsoon, ang kanang mutabon sa kamatuoran walay baruganan, tabok-tabok lang. Kaniadto si Senador Chis Escudero diri sa ilang Alan Cayetano o kana si Joel Villanueva diri sa ilang Cayetano. Naa sila gipangsulti na nindot kay paminaon na hindi tayo magpapatinag ang katotohanan. Kanang inyong pananakot kay gipailan man tog gihulga man tog kaso si Alan Cayetano sa ombudsman, sila sa si Peter kanang si Joel Villanueva na asad si kaso iya ginang giwalay dito nga dili ko maghadlok anang ilang kuan. Siya ako nga mo'y unang nibutyag sa flood control dito sa Bulacan. Ako na hinoy ingnon nga apil anang pagnanakaw. Di, wow! Na siya, pakpak niya mga GIL. Nya karon kinitabok man sila dito. Nahilom sad ang ilang kaso. Wa na sila kaso. Pero wa pa sila mutabok, na ay daghang kaso. Wa mutabok si Jinggoy Estrada, preso. Wa mutabok si Bato de la Rosa, prisohonon. Karon kunong sunod, kana na sa Senador Marcolita, sunod si mga bilyar uban pa diha, hutdon silang preso, apil Bongo tungod kay wa mutabok spika. So klaro nato dinhi kinsa nila ang buta o kinsa nila ang maayog mata.
Kanang mutabon sa kamatuoran maunay mga buta, self-righteous, nahigugmas kwarta, dungog o gahom. Kanang mo uncover sa kamatuoran, mauna sila yung mga makakita. Lingay mong tupad. Ingna asa ka mo pabor sa makakita o sa buta. Nya sunod. Kanus aka mo palit og raffle ticket. Akong ipakita ninyo ang atong pamaagis pagpalit og raffle ticket. Tanaw na to makakita ba mo? Dihas gawas na ilamisa diha. Tanaw na to makakita ba mo ana or sa atong opisina. Naa say gasuroy-suroy karon maligyag raffle tickets. Og ang pinaka-sure kaning atong bank accounts or GCash accounts or ikwarta padala. Tanawa la sa atong screen. Nya sa kwarta padala, ako ngan mo'y unahag butang. Nako langan. O dili kanang kang Remedios o Kaba. Kay kami mo'y dali kay makaklaim. Kanang ubangan diha, kung wa nami. Kanalay gamita. Makaklaim ya po na sila. Nakita mo na. Kita na mo.